Magtrabaho sa takaron mga choy dito sa barangay uban si Samuel ug si Salde. Unya paghuman, kaunan din natog butong parisa natog pan. Maing adlaw mga choy, ako day si Choy, ang vlogger nga dili ti Choy. For today's video mga choy, ubani ko ninyo, trabaho ta dito sa barangay. Kay lagi trabaho man sa barangay karon mga choy, sayo ko ni mata din ha. Aron nga dili ta malate ba. Wala na lang pud ko naglangan-langan mga choy, nagkaon na lang pud ko dayon din ha. Kay aron makaplastar na pag human og kaon. Kay layo-layo biya pud to atong biyahion, padulong dito sa barangay mga choy. Unya gikinahanglan pud nato nga mamahaw gid ta mga choy, basta natay trabaho. Permanente gid mga choy, dili gid nato kalimtan nga moinom ta og tubig pag human nato kaon. Kay lagi na human naman ko kaon din ha mga choy, nagdali-dali na lang pug ligo kay para presko ang atong pagtrabaho. Jacket lang sa atong suoton karon mga choy kay basin init unya ba. Masayang biya ni atong skincare char kayo Bitaw mga choy, nanutbrush pug din ha kay para dili ta maingnan sa atong mga kaubanan nga baho tagbaba. Pinsa na lang pud mga choy ba. Kay wala ta masayod mga choy nga nagitay kauban nga moprangkas imuha. Og kay nahuman na malay kog plastar mga choy, og nahuman na pug plastar ang akong uyab kay moadto man lagi sa eskwelahan. Nagdali-dali na pud mi biyahe din ha kay murag alanganin ang oras ng panahon na. Unya lagi mga choy kay akong uyab mag-exam pa. Wala na lang gyud mi naglangan-langan din ha mga choy, nagdali-dali na lang gyud mi kay aron dili siya malate. Basin niya may special exam siya ba na lain biya gid kaayo. So tungod sa mong pagdali-dali din ha mga choy, dali ra gyud mi naabot dito sa sentro. Unya kay lagi dili pa man ni mao ang barangay din hiya. Manakayan sa tag tricycle mga choy padulong dito sa barangay. Nanglan pud nga mo plite ta og 15 mga choy aron makaabot ta dito sa barangay. Jis ra man tana ang plite mga choy, pero ganahan man ta mohatag og 15 15 na lang atong ihatag. Pag-abot na ko dinhi sa barangay office mga choy, nakita na ko na si Sir Junjun nagkabo. Siya ginapirmi ang pinakasayo dinhi sa barangay office mga choy. Abi gani nako mga choy nga siya pa isa ang na dinhi naa na mo pud aning duha dinhi unsa kanilang gitan-aw ba? Ayay kadelikado ba day tinan-awan aning duha Pag human ako din ha mga choy, nagplastar ang pugos akong kaugalingon kay para magtrabaho na og sugod. Inoon sayo pa mapug ko niabot din ha mga choy, pero mas nindot mi gid magtrabaho na ta og sayo. Kay aron sayo pud ta mahuman. Muwa na nang gisugdan ni Samuel din ha mga choy ang pagsaking sa balas. Kay lagi mag-finishing man ta karon, balas gyud tong sakingon. Duha lang sa kasako nga balas mga choy kay aron dili kita mabugatan sa pagmasa. Nya human na tong saking din ha mga choy, dadon ginato na din as masahanan. Dili ra man sab kayo lingon nga layo gid mga choy ang hakutanan kay dool raman sab anang madala-dala ra gyud og pas-an ang buhangin. Pag human ako butang sa buhangin din ha mga choy, gikatag po na ni Boss Jojo din ha kay aron mabutangan og simento ang ibabaw. Igo-igo ra pud mga choy nga niabot si Samuel nga nagpas-an sa simento na human pud og katag si Jojo. Sakto sab kayo mga choy nga nahuman mi og plastar nga kaabot pud si Salde. Mao to nga nagkumbate pud na Salde og mix din ha kay pag abot niya plastar naman ang tanan, tubig na lang pud ang kulang. Tapos pag human og mix ana mga choy, ato nang i-deliver dito as mga panday. Kondisyon sa pagkain ni Boss Jojo nga ni trabaho din ha mga choy, dili po ni palupig siyang Uncle Eric din nga kondisyon po na siya mo trabaho. Dili sab na magpalupig si Salde pag deliver og mga masa din ha mga choy. Kay aron nga dili gid laayo ng mga panday mason din ha mga choy ba. Tambakan gyud na namog maayo ng ilang sudlanan din ha. Dili gid pud nato malikayan mga choy nga kung magtrabaho ganita, makarelax kita panagsa sama sa among gibuhat nining panahon na. Unya pag human nato relax din ha, banat na sabta. Pero murag wa man ni relax si Boss Jojo din basta kondisyon gani ang lawas mga choy, dili gid na makarelax padayon gid sa pagtrabaho. Ug sa wala day nasayod mga choy, sundon gyud na pagkuha ng mga tagak nga masa din ha mga choy aron dili siya mogahi. Speaking of gahi mga choy, gahi po kining pusil nga gihimo ni Samuel din pakitaan pa ta niya gilas karon. Grabe bata ba? Pagkabagtik yun ba? Unya kay lagi human na magpakita si Samuel sa iyang mga move. Si Salde pud mga choy nagbanat pud nagsapsap din ha siyang himuon og pana. Human tong tanan mga choy nangaon na magpaniudto dinhi. Insakto pud nga ang oras alas 12 na. Unya kaming tanan ipanggutom na. Pero nakabantay jud ko mga choy ba. Murag lami gani ang mga kaon ani mga tawhan na. Kay pagbalik og trabaho grabe naman nilang katawa. Perti gid pud namong lingawa. Human sa mga katawa din ha mga choy, dili gid na mawala ng snack basta trabaho na gani. Abtik sad kay ni dawat ni Samuel sa gihatag nga snack nila mama dinhi Insakto sa mga choy nga hapon na. Unya naglamaw pud sila. Apil tas budget nila. Kumbati na juga ni trabaho ni mga tawhan na karon mga choy ba kay naka-snack man. Arang timinga pud kay mga choy nga naghatag sila mama og snack sa mua kay aron makarelax pud mi ba. Unya isa pa aron madungag-dungagan og balik ang kusog.
pagtrabaho na. Shout out ko ani mga kauban ako dinhi nga dili gyud bita maulaw sa kamera. Ug mao to mga tsoy kay busog naman lagi ta. Di pud ta magpaulahi pagtrabaho din ha. Ato asab ning hinluan mga tsoy karon pag survey ni kapitan hinlo pud na tan-awon din ha. Kay hapon naman lagi ning orasa mga tsoy di na ta magpalangandangan din ha. Mag-ilis na kay mauli na tas balay. Unya kay pauli naman tas balay ani mga tsoy. Dirian na lang sa punta kutob. Ayaw biya mo pagsaba ni kapitan og ni kagawa din ha nga namahulay mi. Bitaw mga tsoy, see you in my next video kung ana po tani padulong mga katsuyans.